back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dokyo, onggoy tisoy. Nakikita ni mo ba, Dokyo? Kung siya nakikita. Nakita ni mo? Oo, di Nakita kay ni mo? nakikita. Naku, Pilit kay nga ngabil na. pilit, di kay Oo. pilit. Pilit kay ba? Lagi. Kayong ngabil ni paghawak ni Bugat, nilalat. Libang ka ba, Dokyo? Nila ko. Oo, ba, Dokyo? Kalukoy ni mo. Bay, nakita ni mo ba, Dokyo? Dili nakita. Kung anong milag basad ka, niduyog ba ka sa akong kasubanan? Wabay, uy. Ano man? Pirtin na akong gutuma, bay. Purti di mo gutom ba? Ano nilang mga paayo ang ano? Sakit kayo kung kayo sa tili mo gitumban. Gibalin naman sa dinim mo. Karaan gyapon bisa gibalin. Bye, Bogart! Bye, Lalat! Bye! Bye! Tuwa na siya ay. Misirit nagsakay sa iyang motor. Lipay kay Karon. Kompleto ang akong adlaw. Kay gawas ka din siya matug sa akong bay. Gikisan pagyud ko niyag pinapuo kaayo. Pero, huwag yun ko niya bagdoki gabi. Uy! Ay, naong magod ka ni kwarta si Bogart. Kung di gay hatagag kwarta, ay di gyud mo shuffle nako. Pero sige lang, may araw ka rin sa akin, Bogart. Makakwarta kay kog dako, pabagdok yun ko ni mo. Bagdok pa more! Mayo kay sayo paron. Adto ko speakers sa akong number 1. Alright. Eh, wala kalibutan si Lalat. Nagtuo lang siya nga siya akong number 1. No. Nasayop ka, Lalat. Ikaw ang akong number 1 nga number 2. Alisuda no. Nga number 1 or nga number 2. O nga akong number 2, boy akong number 1. Hala no. Kalami yan. Left and right. Uy, doon lang day ko sa ila day. Okay, kini. Tsukulala, papapiron. Bye. Bayunon rabat. Bye. Bye. Saan ka diha? Natuog ka? Tug ko ba eh? Layo pa ta? Kaya diyan. Uy, hayag naman eh. Medyo layo pa ba eh. Nga naman. Naikag kayo ko aning bihi abay. Nga naman. Ha? Tungod sa gwapa o sisi nga babae nga makagusto ni mo sa syudad. Ha? Dili. Hindi. Tungod sa gisulting nanay Maria Picat na ko. Ang bayan sa mong mahal. Oh, nagduda ko bay nonoy. Nagduda ko nga buhi paguro akong mahan. Guro, bay Dokyo. Bisan basi tudog na dito sa syudad. Ikita na ko siya. Og gibingaw na ba ko sa akong tatay. Pero matod ni nanay ni mo bay. Patay ni mong mahan. Lumos ko no sabaw sa nilarang sa bakasi. Mao na iyang isil-sil nako sukad pas gabay pa ko. Pero matod pagani niya nga anak ko nung kusliking kwayan. Anong tawa man ka diya? Di ka masuod sa kawayan bay. Uy, Dokyo. Dako kay kagtiyan. Mao mo ganing nagduda ko. Nagipatuol ako sayop ni Nanay Maria Picat. Ha? Pero anong iya mo nagbuhaton bay, Dokyo? Ambot, wa ko masayod unsay hinungdan. Dokyo bay. Hinaot pa unta nga makita ko akong mahan dito syudad. Pero bay, useless yapon nga makita mo. Kaya wa man mo masayod nga kung kinsayangan imong mahan. Unsa to nang useless bay? Kanang
Di gamit ba? Di gamit. Wag ya po hinungdan. Way hinungdan ka na. Useless. Bitaw, no? English mo, Useless. Mas Useless. maayo pag mangutan nata sa writer niya itong imong mahan bay. Punta na, Suji. Abay nun. May pa. Tanat sa writer. Ha? Ay! Usa man, Che. Buhi ba akong mahandili? Ako matumbak eh. Bay! Nanata syudad! Mauday ni syudad. Uy, kadagang dagkong balay. Dili na rin yung bay. Mga building na dakong balay. Patagayon, Masa patagayon, ha? Mag-inom ta kay patagayon. patigayon nga, negosyo ba? Ha? Ang mga building ng mga dagkong patigayon? Ang building nga negosyo? Na. Mauday ni syudad. Kadagang kong tao din, he. Mga ginatan syudad ba? Mag-inihas ta, mag-inihas. Daghang tao. Uy, mauday ni syudad. Kadagan kong buwan din, he. Di na Mag-inihas kay buwan sa- bay. Dukyo, mga suga na. Uy, mauday ni syudad. Kadagang ulan lang din nga tape nga dibide. Tanawa bay Dukyo. Nindot ka na sa lidao. Uy, unsa man tayo ito lana? Bonsai ni tatay. Nindot ta. Tanawa bay Dukyo. Ato na to sluludo. Bulantoy. Tara, tara. Maayong hapon, Mama Sima. Ginoo ko ni mong pataa ka. Nabugnaw ng imong pagkaon. Hapon ka nang nakamata. Kadlaw naman gugong na uligikan sa akong trabaho, Ma. Yun na. Hain mo rin si Gian. Ay, tuwas banyo. Naligo. Sige, lingkod na diha aron makakaon ka na. O, Ma. Mulakaw o na ako ha. Muadto ko sa merkado kay wa na tay lamas. Sige, Ma. Inigbalik na ko magsulti ta. Oh, dawata ning suwat nga akong napunitan sa saog sa imong kwarto. Ha? Nahala, sige rin ako. Aamping, Ma. Nabasa din ni Mama Simang suot ni Mr. Mang. Ang negosyanteng insik nga amang. Ay, tangap sa kayo ko da. Wala ko makabantay nga nahog sa sawag ang mga suwat. Ate Takla! Ingon, Gian! Hi! Hi, Sir Gian. Kumusta? Ingon, Gian! Lipay ayo! Mayo hinuon. Papatok mo! Ayaw ko! Medala Litok mo ito ba? Ayaw! Litok mo, ayaw! Mapiang ang bata! Ayaw pa! Ayaw! Unsa? Tabang, Ate Takla! Tabang! Buhay isi ang litok mo! Kung di ka gustong i-report ka sa DSWD o sa mga polis! Sige! Buwan ka na takla. Kaya ipanabi ko yun din sa atong dami. Ikaw, babaeng buong lupat. Babaeng bayaran. Huwag ka magtrabaho sa bar. Dili ta natatrabaho sa usa ka bar. Bugbuog lupad sama sa imong gituhuan ang itok mo. Ha! Pamutan ka pa. Huwag ka pabalik sa lapok. Unsa? Ay, naging pahirabot pa lang ko. Aron, dili may bawaan ng imong bao. Dili ka tinamit. Ate! Sige na! Agay! Papatok mo! Gian! Tabang, Ate Takla! Tabang! Ayaw ko ikot ka din na patok mo. Luoy ka diyan. Magkabuhi pa ba ka diyan? Diyan sa kong gain ang kamawa. Luoy diyan. Luoy diyan pa. Why maluin mo pa ang kuwang-kuwang patag kamaw? Ayaw pa. Ayaw. Unsa ba ako buhaton? Luoy kayong bata nga si Gian. Giisip ko na siyang akong manghod. Pero nahadloksap ko pasayalan sa mga tao ng maong tapit ang akong trabaho. Ilabi na ni Mama si Ma. Dili may masayod siya nga trabaho ko sa usa ka bar. Dili. Takla, unsay nahita po din ha? Mas Ma. Gisugat ko og balita sa atong mga silingan ning squatter bahin sa pagsong ni Tukmo dinhi ang amahan ni Gian. O Ma. O gikuha na nilitok mo si Gian. Unsa? Luoy kayong bata, Ma. Nangayo ito nung panabang na ko.
Pero ako'y mahimo. Ano wa man itaw ni mo pogi ang bata? Ma, I-report tas DSWD stock mo aron maaksyonan ang iyang pagtagmal sa bata. ayaw masima. Unsa? Dili mahimo. Dili masima. Pero ano man anak? Basta kay dili mahimo. Dili mamasima. Takla. Dali ba, Jukyo? Dali. Ano sabi ko, sunod ko nimo. Sunod ako. Dool na balantas bahay sa imong lolo bay bulantoy, ha? Doon na. Doon Ay, na. lolo bulantoy bay nonoy, ha? Libong ko nimo da. Imong lolos bulantoy, ikaw bay nonoy. Ah, Doon na sige. tabay. Doon na ta. Ah, sige. Si Joe pala utot, igsuon sige mo Joe pala utot. Nonoy. Ha, bay nonoy? Dool na ta? Oh, doon na kayo. Ha? Pati ang mga bahay din, Ha? eh, mga barong-barong lang. Yung mga tao, ay, kusukas las t-shirt. Daghanag naog pala hubog ni Napita, be. Paita. Bay. Inaya ng tingog mo. Mabatian ka. Bati bitaw, mga bati silang daw. Galing. Magpreglahan ta din eh. Patay ta. Uy, inani din hibay nonoy, ha? Oo, inani. Mauda ni squatter. Oo. Uy, bida. Squatter ni bay. Sakop gyapon ni syudad. Ako am na istorya bay. Oo, mauda ni higi. Minaw ko ni Bogi. Sakop gapon ni syudad. Ang squatter. Kana. Ah, di ba? Hala! Si Lolo Bulantoy! Kana nakita na ko sunan! Lo! Lolo Bulantoy! Lo! Uy, Mikaway siya bay! Mikaway siya siyang kamot! Mikaway siya siyang Tanabay pungkulo. Tokyo! Ato na tos Lolo Bulantoy! Dali! lolo bulantoy! Lumura ng gagkabayo. Lo! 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 Salamat kayo, nakikita ko dahil ikaw, Lo. Tod! Kauban ako si Bay Tokyo. Dito ko puyo sa ilang probinsya. Lo! May hapon lo. May hapon lo. Mm. Kung saan ang duyogay mo giduyog lo ha? Dautan ni mo lo. Wati na malaywa mo ka. Wati na malaywa mo ka pirmani mo lo. Ha? Mayo kay ni ano mo. Na, Karon, pwede na kong mamatay. patay na lo, patay na. Patay na ko. Patay na lo. Patay na yun mo lolo bay. Bangas ka! Hala! Natumbas! Twe! Napakya mo! Lo! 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 Bulantoy! Lo! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!